Ano ni lang pare sirad ani engineer? Inyong mag-isiraan. Ang kunin. Yatay ka boss! Sugod akong engineer! Ay salamat na nadyo ko'y trabaho. Salamat kay Nir, ako imong napili. Dili jud ka magmahay sa kuha. Tanan sugo nimo akong tunganon. Mo na lang pare sirad ani engineer. Luya pong taga-sulod oy. Walay agian, wa ko'y mahimo. Trabahante raman ko. Nasurbi na din ning engineer. Ano may na mga muhon. Naon sa ako na lay pag-agi nila. Wa ko'y mahimo. Sirad-anan ako. Yatay ako joy madautan ni ba? Wala na. Gisugo ram ko ani. Anong isiradaan man ni dire? Sirad-anan man ning engineer. Dalan man ni. Ikaw ditong sinaligan ni engineer? Oh no! Dalan man ni. Oh shit! Oh shit! Tingnan mo doon engineer. Abi kay napalit na ninyo ang yuta. Padulong mo yan nagawas. Unsa man? Asa man ninyo pa-exiton di ay? Dito sa bunton? Yan ang engineer. Di atay. Naunsa man ninyo paghuna-huna? Wala pa sila kapalit diri. Daanan ni nga dalan diri. Daanan ni nga dalan. Oh no! Usabot siya kay taga-sulod ni. Saan na lang naman pag-agian eh. Ang mga produkto. Yan ang engineer kay pasirad-an daw na Mo ko'y ihang gihatag dito nga parte mo itong bakilira. Siya daw ang mga butang sa mong kahimtang diha sa sulod. Siya daw diha, nya kami diha, nya siradaan na mo siya, unsay iyang bation. Yun daw si engineer kay sirad-an. Unsang klase ng inyong engineer? Grabe naman na ka. Dapat mo sabot siya. Dili kay magpataka ramog panira og dalan dira. Nga di ninyo pagian dire. Kana musabot man ko kay inyo ning gipalit. Pero tagaan po nung tamin ninyo og dalan dire nga bisag gamay lang kayo ron hayahay po namong pag-agi. Di kay padibilupon pa nimo atong bakilit. Nya og na disgrasya mi dito. Grabe po ng engineer ninyo oy. Kami di may gustong samok. Di may gustong samok pa. Pero respeto anay unta. Magrespeto po unta sila. Ibali na tong sitwasyon. Siya diri sa sulod, kami diha sa gawas. Kung musugot, inyo lang sirahan. Karon, kay inyo magining sirahan. Ha? Inyo lang sirahan. Ang kuning. Ang kuning. Sikit. Yatay ka boss! Gisugo akong engineer. Di ko nanti ka. Na, kabuang! Mga ayaw kong tabang! Bay! Tabangi ko kay gigugod kong angkol! Pagilom, oy! Di mo angay tabangan! Mamugalan! Naikwintro mo ba, oy? Naikwintro, oy!